Hello everyone, welcome to Elvia Work Care. Sula ba kamo makapangutana kung unsa gayud ang mga ilhanan or simptoma ni anang UTI or kanang gitawag na to urinary tract infection. So kini nga video karon ato kining siyan pagahisgot-hisgutan kung unsa ang mga simptoma sa UTI. Pareho ba kana siya sa kabuhi or unsa ba tungod kay kalagmitan sa akong nahibaw-an kanang bisan ako mismo kun doon ako UTI, pare-pareho gyud siya sa kabuhi usab ang iyang symptoms, no? So without further ado ato nang sugdan. Ang UTI kalagmitan kana sa babaye nga mahitabo, no, because matud pa sa mga doktor mubo ang kanibang agianan bitaw sa ihi kanibang gikan sa ureter mubo ra siya, unlike sa mga kalalakian nga medyo taas-taas muna nga dali prone ang babae sa UTI kaysa mga lalaki, no? So kung ang babae aduna gani kani magantos na ni ana nga UTI, hinay-hinay kana, no? Usa sa mga hinungdan ni ana mao kanang pagsigig kaon og asgad, kanang mga asgad, mga junk food, mga bulad, mga tinabal, mga dayok, mga ginamos, no? So dayon dili dayon mo inom og tubig, so mao kana siya nga makakos kana og UTI, or even kanang mo inom dayon pero kanang mga soft drinks lang, no, labi na kon kanang yung katug yung mga soda, no. So mao kana makakos kana siya og UTI tungod ni anang ato ang mga lifestyle nga hilig kaayo ta og mga parat og mga mantikaon, pero mingon man ang uban nga dili kuno na siya sa pagkaon, pero I believe nga tungod sa ato ginagikaon unya menos ang intake sa water, no, at least 10 glasses of water a day unya nagkaon patag mga asgad. Dayon kalimitan pud ni ana kana bitawng para mga underwear nga dili nato paagi o plancha o makuan po na kalimitan dunay mga bakterya nga mo tapot ni ana, so mo saka dayon didto, so mo na kana, no. And then kana UTI kalagmitan ni ana, ako personally may bawa na nako nga doon ako UTI tungod kay magbinhod kaning ako ang tuo nga tiil. Tuo nga gikan sa paa paingon gina sa ako ang lapalapa magbanhod na siya unya kaning sa makabati kong pain dire dapit sa may kanibitang right pud nga tiyan, dire sa dapit sa kidney pod na murag medyo dunay mo sakit-sakit dayon diha. And then kung dili dayon ako dili maagapan kanang UTI, moabot ang panahon nga hilantan kita. So makulbaan na pud ta kay hilanat ni ana tag 39, tag 38, tag 40, no, tungod kay mo kana ako na experience kani adto bata pa ko nga nasayop og diagnose ang doktor abi niya og typhoid fever, tungod kay pag-as kay ko hilanat dayon mag-chill gyud ko. So mistakenly wala pa ko niya ma-urinalysis ilan dayong gikuan nga typhoid fever, no, fever. Unya tingala man ko nga typhoid fever wala man gyapon ko mauli no. So gipa-urinalysis dito nakita nga taas kayo ang ang pus cells, no, kanang sa white blood ba na WBC na ko perting taas sa. So mo na dia ito nga ingon ang doktor nga UTI. So 2 weeks ko sa ospital. Kaya nalabian yun to siya, no? Mag-chill ko kada gabi 39 to 40 ang hilanat, then mag-chill. Dayon, init yun kaayo. And then magsuka, no? Dili mawala ka ng suka. So nakaingon po dayon ako nga, unsa ba ni siya kaning hyperacidity ba or kaning acid reflux or mo kanang gitawag na to GERD, no? So akong i-share din nga kanang UTI kung dili kana magapan pare-pareho gid kana siya og symptoms usab sa kabuhi. So kinahanglan usab nga atong ipa-urinalysis ang atong ihi, no. So makita man diha sa WBC, makita diha sa kanang pus cells o mo taas na gani na paabot na siya 10 to 15 to whatever, taas na siya, kinahanglan na siya antibiotics, no, tag 14 ka antibiotics na 500 milligrams ka nagmita, no. So mao kadtong yung symptoms, magsuka or kasukaon o vomiting, nausea dayon, malipong
malipong usab. Kung doon na kita UTI, vomiting, then malipong, then mag-fever kita, tag-as nga hilanap tag 38, 39, 40, then mag-chill, no? Mag-chill. Usab-usab ka na siya sa mga timailhan sa UTI. So, mura to ipa-urinalysis, no? Ang atong ihi, of course, no? Dayon, kung makita nga aduna UTI, sayo na lang kaayo, tagaan na lang tag-antibiotic sa doktor ni ana, no? And then, speaking of antibiotics, kinahanglan nga ubanan ka na siya og PPI, proton pump inhibitor. Kay kung dili usab ka na ubanan og PPI, magka-acid reflux kita tungod kay muhapdos ang atong kuto-kuto, labi na kung doon na natay daan na nga gibati nga kabuhi, no? So kinahanglan nga anything basta mo kuan kitag antibiotic na ginang PPI. So ang UTI gawas kon madala gina siya tubig. Nakasulay man ko ana nga gipainom lang kog tubig sa doktor 3 liters of water a day for 1 week, no? Nakasulay na ko anak niya na nadalag yun, no? Wala ra ko niya gi-antibiotic, no? Pero kalagmitan kon dili kayo madala sa tubig, antibiotic kana mo itambal na UTI, and then dili sa magkaon ni anang mga matamis kanang mga ice cream, kanang mga unsa pa na diha, no? Kay ang kidney mo dili pud ganahan anang mga makauna, kanang mga junk food, mga asga dili pud kana siya, no? So mao kadto kon ma-diagnose na, kon ma-check up na nga ang atong kaso, urinalysis, antibiotic man na siya dayon. Don't forget nga ingnon gid ninyo ang doktor nga paubanan og PPI tungod kay maghapdos ang kuto-kuto ni ana basta antibiotic na. Of course kung wala lang po'y acid reflux, okay raman. Pero kung ana gani, kinahanglan ng PPI, no? So, mo kadtong atong sharing karon may tungod sa urinary tract infection, na pare-pareho og symptoms sa acid reflux, dayon antibiotic, PPI, no? So, mo lang kana ato ang sharing karon may tungod sa urinary tract infection, kanang gitawag og UTI. Sa Bisaya ni ana, busaw, no? Kanang busaw bitaw nga ginagmay lang ang ihi unya pagkataon-taon mangihi na sad, pagkataon-taon mangihi na sad niya, sakit ang atong puson, no? Sakit ang atong puson, sakit ipangihi, dayon mo kadto hilamtan, mag-chill, dayon malipong, no? So mo kana ang atong sharing karon may tungod sa PPI, UTI o kabuhi nga pare-pareho na siyang symptoms ni anak. So hangtod sa sunod sa lain usab natong panag-uban may tungod sa atuang kabuhi, no? Galore. So mao kana, have a good and godly day everyone. O as usual, don't forget Jesus loves you and me. Bye-bye hangtod sa sunod. Have a good and godly day everyone. Salamat kaayo ninyo, mga friends, mga taga-subaybay, no, mga subscribers. Salamat kaayo sa inyong pag-subscribe, sa inyong pag-like, sa inyong pag-comment, no. God bless.